Asa mo itong bayhan ako? Kung saan ka diha? Nabot ka dira. Halika na akong istorya ni mo. Abot man ka dira eh. Saan dito yun mo di ay? Ay, saba. Saba. Naunsa man day na? Ay, pagsaba, pila mo kung balay. 5. Limang kabok? 5 mili ka bok. Unsa man day na? Karuhan ng paglista-lista mo di ha? Ay, pagsaba ba? Di malunggan ta. Sa man na ayuda na. Sige sige, ilista mi. 5 mili ka bok. Grabe, limang kabok? Lista ta mo ha? Laro ha? Oh, laro na ni. Nakamong lima. Huwag mo yung mga siyang kaya ang tait, tandaghanak kayo. Tama ka eh. Mo na din inyong giagi dire. Limang mo kabok siya balay, pero huwag mo kahimog siya. Saan mo